Dili na kita sa dugang pang tikaran sa palibot kay ato ang sayron karong mga kasama ang reaksyon sa mga Dabawenyo sa ingon. Kay nangingon maguni si ACT o Teachers Party List o Teachers ACT Teachers Representative o ACT Teachers o sama gyud radyo man Leo. ACT Teachers Party List Representative. O, tayo ba? Kompleto na yun na. Hindi na pwede makulang kay basin kasabantang Uncle Tinio ani. Na ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio nga posible daw ipuli si Mayor Baste. Oh, Baste, Sebastian Baste Duterte ang baguhay lang nanumpa isip PDP laban leader ingon man ang leader sab sa Rage Coalition. So ikaw na makasama at sugot ba ka? Musugot ba ka? Uyon ba ka nga si Mayor Baste ang mupuli kang Vice President Sara Duterte kung madayon ang impeachment niya kung mapanaog yun sa pwesto si Vice President Sara Duterte. Pero ato ang ilang taon sa mga kasama murag close to impossible pero naway probability yun mga kasama. Gatuo ko sa mga probabilities. Wala man joy imposible kumbaga mga kasama. Tanan gid posible kung imuhag yung paningkamutan, di ba? Anyway, kadto mga kasama tong sayro ng mga reaksyon sa mga Dabawenyo sa ingon ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio nga posible daw ipuli si Mayor Baste kung ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Ana karon sa bigas linya mga kasama ubanan kita ni Radyoman Bien Abanos kasamang Radyoman Bien. Good afternoon. Yes, Radyo Manleo, may hapon ko nimo ingumat itong mga sukay paminaw. Nakaroon ako Radyo Manleo, naamang ko yung gawas na yung tungod mga pagpanumpa ni Mayor Baste Duterte sa PDP laban. Mga nanghungihong, murag na yung mga nakuratan ng mga tao, ilabi na itong mga anti-Duterte, murag ng kalingasan na Radyo Manleo ba? Murag nakulpaan na kalihok. Di mo ko ito mabasa karon ang bitong lihok mga Duterte. Kalabot aning politika. Di na ando na po yung namahayag na matod pa kinibitong plan B na matod pa kini si Mayor Baste Duterte ng Vice President Sara Duterte. Busang nag-story ito sa Sida Girabog maninaw sa mga sa ikasultis mga Dabawenyo. Sir, ng adlaw ni mo. So, doon ay nang-ingon sir nga plan B si Mayor Baste sa kang Vice President Sara Duterte. Uyon ba ka? Uyon number 1. Uyon ka sir? Yes. Tandem na sila doha. Dalawa sir, pabor ka. Anong pabor magkano? Siyempre, Duterte kita bro. Why kilay makakuha ng Duterte yung support of piting sa Davao. Para sa imo sir, wala yung problema kung inana. Pero also Baste, parang amahan. Isog na. Nakuha na niya mga abilidad siya ng mga amahan. Good. Yes, sa pag-service. Yes. Radyo Manleo, doon na kayo pangutana. Okay, good afternoon kang sir no sir. So di jud ka mapulan sa mga Duterte ana imo ang pasabot sir. Yes. Okay. Okay, na-establish na to na sir no. Sir, okay naman po sa imuha no nga kung ma-impeach, mapahawag yun sa pwesto si Vice President Sara Duterte, okay ra sa imuha nga si Baste Duterte na po na mo mag-vice. Puli gid si Baste. Nganong gusto man nimo ipuli sir si Baste Duterte pagka-bise? Siyempre, para di mawala ang Duterte. Gusto nimo dili nimo gusto mawala sa dagkong posisyon ang mga Duterte sir. Yes, number 1 good na. Nganong hatagan man gyud nimo sir? Nganong hatagan man gyud yung posisyon ang mga Duterte? Wala itong ating sa iyang papa. Kating nindot pa ang atong ibog Pilipinas. Dako minadyo tayo, wala yung mayapanan. Mga droga, mga unsa, wala. Dako imong pagsalig sir nga mabuhat pud na sa iyang mga anak karon. Siyempre, murag padulong gid na, murag nakuha na niya ang gusto sa mga papa.